Maigsoon mayong gabi. Niyata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong katoliko. Doon ay panultiyon sa kaalam, non potest esse diuturnum, qui hopit nothing is impossible with the word of God. Daghan ang mga katawhan nga wa pa sila makaamgo sa gikinahanglan natong mahibaw-an sa kaluwasan. O karong gabi na doon natin mga pagtulunan nga isgutan ining katinawan sa pagtuong katoliko. Pero ato sa ang ablihan sa pagampo. Sangan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos langitong amahan, pinagi sangan ni Jesus among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Ang imong pagpada kanamo sa langit nung panalipod, pinagi ni San Miguel Arcangel nga magalibot kanamo o gubang mga anghel. Aron hapsay makapadayon kami sa buluhaton sa Ginoo pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan o sa pagpangayo sa maggasa sa Espiritu Santo nga mabago nga atong kinabuhi katuman ta sa kasuguan sa Dios. O nangamuyo usab kami pinagis panabang ni Santa Maria nga siya magaampo ngadto ni Jesus alang kanamo kay ngiyang pagampo sa mahal nga birhen dili balibaran. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus o sa panabang ni Santa Maria Birhen. Amen. Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon daghang salamat niyata sa New Creation Servant Community. Taod-taod na gyud. Mayon na to dugay na kay katluan 38 years, katluag walo na katuig milabay. Panahon pa ni iyang His Holiness, iyang Excelensya, atong Kardinal Julio Rosales. So, salamat sa Ginoo nga ang iyang pagpanalangin ni lungtad ang New Creation Servant Community. O niyata sa The Room of the New Creation, niya itong miyaging Domingo. Daghan yun ang mi-appeal sa Life in the Spirit Seminar. Daghang na panalanginan, daghan na kadawat og gasa. Gasa sa pagbago, gasa sa panalaming o gugma sa Diyos ang iyang panalangin. O pasalamata sa mga Catholic charismatic speakers, pagpaambit, o sa grupo sa pag-ampo, aron nga mulampos ang maong tinguha sa Life the Spirit Seminar. Yato miyaging Domingo. Unya mga igsoon, ato sang recognition ang ato mga kaigsunan nga nagalagad nanguo sa New Creation Servant Community. Nga morning musunod ang presiding head servant, Sister Brilia Albao, formation head servant, Sister Jeneline Labrado, ministry head servant, si Sister Maricor Maligon. Niya prophetic servant, sila si Brad Romeo Llenes o Sister Jezebel Llenes. Ako ning pagumangkon, usa ka doktora o ako sang pagampo para sa daling panalangin o kayuhan ni Dong Romeo Llenes. O niya kingly servant, Brad Ri Albao. Nga niya uban nato. Niya priestly and liturgy servant, Sister Susan Albor. O sa community secretary, Sister Jasmine Arciles. Ang admin and custodian, Sister Susan Albor. Ang assistant, Sister Gina Belicario. Worship ministry, Sister Jacel Odonia. Music ministry servant, Sister Christy Agas. O sa healing and counseling servanthood, Brad Espiridion Iting o si Sister Ida Iting. O niya prayer intercessory servants, si Sister Jutyo Bundok, Sister Mayra Sinisa o Sister Jocelyn Marande. Sa teaching ministry, Brad Ilby Sinita, Sister Chris Sinita. O niya sa Bible and Catechesis, si Brad Alex Pasig. Padung na itong Alex Pasig kay
kutugot sa traffic sa daan karon. Ya temporalities, team servants, Sister Josephine Basig, Sister Cypress Velasco, Sister Josephine Lee, og sa Wish and Men's Ministry, Brad Mario Uy, Transpo Ministry, Sister Nida Uy, og Sister Nani Kandar. Og sa Technical Ministry, Sister Jacel Lodonia. Og si Brad Joshua Asengwa. Food Ministry, si Sister Gulda Cabalda. Ang Couples Cluster Servanthood, si Brad Mario Uy, Sister Nida Uy, Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee, Single Adult Men Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servant, Sister Bia Suacilio, og sa Young Adult Women, Sister Alma Belicado. O niya sa Young Adult Men, Brad Reinhardt Lasaraga. Maigsoon mo ning ato mga servant leaders nga nag-alagad sa New Creation Servant Community nga nagtinabangay gyud pagpalambo o pagpakatap sa mga pagtulunan nga magadasig sa mga tao, bag-os kinabuhi, pagalagad sa Ginoo, pinagis makanunayon nga pagampo o pagsimba o pagpaambit sa mga pagtulunan nga nituhop na silang kasing-kasing. Dalay ko ng Diyos. Mga igsoon, sa dili patamo dawat sa pangutana, niyay pangutana sa atong mga higala, nga mga igsoon nato, mga amigos nato, nga non-Catholics. Bradsok, we wonder so much why the practice of the Catholic faith or Catholic Church. Ganong doon na may pagsimbang ingon yung pinakataas nga pagsimba, the highest worship. Ngayon lang ninyo adorations in English or latria. O nga naman nga doon na mo'y pagsimbasad nga ubos sa latria, ubos sa paghatag o taas nga pagsimba nga mao ang inyong pagpasidungog o pagampo sa mga santos kung mga balaan. Niya doon na gitawag ninyo pagsimba sa mga larawan nga balaan. Sa mas larawan ni Santo Niño, larawan Jesus, Sacred Heart, Mother Mary, and saints, mga santos. Dili ba klaro kayo sa Biblia, Brad Sok Fernandez, nasuhat yun sa unang sugo. Mayon ang Diyos, ako ang Diyos, sugwa na ilain. Magasimba kamo kanako, uwa na ilain yung simbahon. Dili ba usa ka violation kung paglapas sa sugo sa Diyos kaninyong pagtagad ug tuo ka pagsimba o sara ka pagsimba gikinahanglan sa Ginoo? Sa Filipos 4:6, inyong ipadayag, inyong isulti sa Diyos unsa man ang inyong gikinahanglan. Mao ni ang lagda sa Ginoo. Manifest to me all your needs and problems, and I will listen to you. Yang anuman nga doon na pamoy mga liko-liko nga pagampo. Palihog, hatagi kami katinawan. Kaya naglibog yan kami nining inyong doktrina sa Iglesia Katolika. Palihog lang. Laing pamalihog, may unta ko nimo ning tubagon nga naagi mabasa sa Biblia. Dili kay ioido lang nimo kanabang gamiton lang nimo kay bawo kaalam ba. Palihog. Salamat kay Brad sa imong mayong pangutana nga sugod ni atong tulumanon. Yang ato'y katubang niya na mo nga kining atong ginganlan og pinakataas nga halad kung pagsimba nga lang lamang sa Diyos. Na sa Biblia. Nga sa Salmos 76, nag-ingon ang Diyos, ako ang Diyos. Busa ihatag nga ni kanako ang labing hataas nga pagsimba. Tungod kay ang Diyos mao man ang labaw sa tanan, the greatest, the highest, the most powerful. So you render the greatest kind of worship or prayer to God. Nothing else, no one else. Manang nasa Biblia. Matud pa sa atong mga igsoon. Ang atong tubagan na mao nga, kanang pagsimbang labing hataas, ato ginag-ihalad
ato nang ididikar sa Dios lamang mo nga lag to adore, adoration. Ang rason kay God is the greatest. God is the most powerful. God is the most lovable. Siya gyud ang labing hiligugmaon. Mo nang ihatag nato kaniya ang labing taas nga pagtahod o pagsimba. Mo nang adoration. Pero dili ba niingon mo kasi imong pangutana nga kinahanglan pribahon sa Biblia kanang pagsimba sa Dios na natin nabasa ang Salmos uluhan 76, 96 ya versikulo 4 ang hataas nga pagdaig kun pagsimba. So isunod na to kining pagsimba para sa mga santos malitan San Vicente Ferrer o Mahal nga Birhen Santa Maria, San Roque, San Isidro, mga santos nga pamusok ayo sa mga buluhaton o pagampo labi na sa mga mag-uuma. San Isidro, San Roque sa mga sakit nga mananakot. Naabay mabasa? Doon na ba tayo puri pa mabasa sa kasulatan that God commands that we shall be a kind of worship, respect, or rather pagtamod o pagtahod sa mga balaan. Doon na ba? Gisugo pas Ginoo. Kay iwakli na. Kay nagingon ng Ginoong ihatag ang labing hataas nga pagsimba o pagtahod ngadto kaniya. Di ba? Bitaw. Kinanglan itong basahon. Ang basahon na to, nani sa libro sa pinadayag, The Book of Revelation. Nga doon ay usa ka obispo nga nabantog sa Philadelphia, usa ka maalamon pero mapabsanon kayong obispo. May gugmaon kayo sa katawhang kabus o yang hataas nga pagsimba kanunay sa magagahom ilabi na sa Blessed Sacramento, Santissimo Sacramento. O niya na ilasya siyang mahinatagon sa makabus nga nagkinhanglan, way baliban. O kanunay siyang makitaan sa simbahan nga magampo. Maluluyon. O putli kay kasing-kasing og kalag. Wa gyud siya madungog sa mga buhat nga inuntong lawas nun og malaway. Wa kanunay nga gitan-aw niya ang iyang palibot nga katawhan nga suod siyang kinabuhi og takos pagtahod. Ang mga babae bisan maanyag giisip niyang samara siyang mga anak. Bosa way malisya siya. Bos nakita gyud ang iyang putli ug matarong nga kinabuhi. Very chaste man. Mao na nga daghan siyang magpaampo, mga hayog tabang sa pagampo lang kaniya. Kay kanunay mang dunggon nga pagampo kining obispo sa Philadelphia. Ya, Ginoo ni kalit lang pagsugo nga mabasa nato sa pinadayag. Kapitulo 3, versikulo 9. Revelation chapter 3, verse 9. Nagingon ang Ginoo, kamong mga naa sa sinaguga ni Satanas. Panggula ka mo. O kining balaan nga obispo, pangadtok kamo kaniya. Simbaha siya. Kaya kung naikugma niya ng tawhana tungod sa iyang kabuutan. Matud pa sa Diyos. Simbaha siya, it was a command, it was a mandate of God nga this man shall be worship. Simbaha. Pero unsa nang maong pagsimba, ingon nga usa ka pasidungog sa balaan. Naba na sa Biblia? Na. Sirach 44:1-2. Mingon ng Diyos, bisan ako Diyos, nagapasidungog ako sa mga balaan. So ang Diyos mismo nagpasidungog sa mga balaan. Mao na nganlan natog veneration. So we appropriate the worship for the saints, appropriation or veneration. Pagtamod sa ilang kabalaan. O gisugo sa Ginoo dito nag-invento diha nga mga santos atog yung simbahon. God the Father speaks out, nagsulti gyud kanang balaan nga obispo pangadto kamo. Pagluhod kamo tubangan kaniya. Kaya gugma ako kaniya. So that was a command. Og doon na ba example nga doon ay santos nga gisimba og mabasa nga nato sa Biblia nga gisimba na. Naa sa Daniel kapitulo 2 versikulo 46. Background, si Nabucodonosor ng hari na buang. Tungod siya ambisyo, tungod siya kadautan na buang. Unay buot.
Naguna-unahan siya nga baka siya nagpahigot og pisi niya gihigot sa kahoy dito sa sagbutan, nagsibsib o giayo ni Daniel. Giayo iyang sakit na ulian ng maong hari. Perting lipaya. Nga siya nga usana ka daw mananap siyang pagtuo tungod siyang kasalanan nga dagko kayong wagad siya mobalik sa Ginoo. Giayo ni Daniel ang iyang sakit. Giayo iyang kalag. Busa ang maong tao, ang hari, nagdaig sa Diyos. Iyang gidaig ang Diyos, nga mo'y nag-ayo kaniya, o iyang gitahod si Daniel. Balik siya siyang gingarian. O niya pila kabuhan ni balik si Daniel. Pagkadungog sa hari, nga nas Daniel na naog sa trono nagdagan, o pag-abot ni Daniel siya katubangan, tanaw ang gihimo ni Nabucodonosor, mihapa siya o misimpa ni Daniel. He worshiped Daniel. Gisimba niya si Daniel. Niya ni sulti, O Daniel, usa ka kapinalan sa gahom sa Dios, giayo mo ako. Ikaw ang nagbuklad sa mga tinago nga mahibawan nimo aron paghatag og pagpadayag sa mga katawhan. Imong kung giayo. Pero ang tinuray, siyang Dios nga nag-ayo kanako ug ikaw iyang pinilan og sinugo, daygo nako ang imong Dios, Daniel. Simbahon nako ang imong Dios, Daniel. Tanawa. Wa man mo simba si Nabucodonosor ni Daniel. Nihapalan siya ni simba, pero that was paying respect, that was veneration. Because foremost, he addressed his worship to God. Ang imong Diyos, Daniel, maong Diyos nga gamhanan. Diyos sa mga hari. No, tanawa. Di ba na may pagsimbas balaan? Wa man mo badlong si Daniel. Ay nagbuhat ang mahal nga hari kay tawar ako. Gipamilaw lang ni Daniel. Kunoon sa ang timpla siyang pagampo. O Diyos! Nga mo'y naglamdag ni Daniel. Mo'y nag-ayo ka na ako. Gisimba ko ang imong Diyos, Daniel. Ikaw, iyang pinialan. Instrumentos pag-ayo ka na ako. So naadi ay. Naay veneration of the saints. Naay mabasa nga gisimba. So, naman na sa Biblia, di ba? Mga magato'y sabot na to nga kung mo puriba kay kasok, paningwa ang imo ng tupagon nga nasuwat sa Biblia kay wa gani, di mo dawat ana. Nga rin tayo rin mga larawan nga gipahimos Ginoo. By the way, doon na ba ay gipahimos sa Diyos nga mga rebulto, linilo ka larawan, pasigwa. Naaman. Ningon ang Diyos ni Moises, tumana ni akong gisugo. Pagpabuhat og rebulto, linilok kalarawan sa kirubin kon anghel, niya ibutang ni masig kakilid sa altar kay na ako diha. Naagi sugo ang Ginoo. Niya sugo ang Ginoo dad-ani ngadto sa altar sa templo sa Jerusalem, because there was only one temple in Jerusalem. There were many synagogues kun murag kapilya pa, pero usara ang silbi nila dakong katedral nga mao na sa Jerusalem. Ug ningon ang Ginoo, sudla ang maong templo. Ug doon ay dakong altar. Doon ay mga linilok nga larawan sa anghel o kirubin. Linilok sa nagway sa tao. Linilok sa batan-on nga leon. Simpulo din na sa atong Ginoo si Kristo. Kanang leon na sa pinadayag 5:5. Christ is the leader of Judea. He is the Lion of Judea. Lion means the leader of Judea. Muna nga, doon ay simbolo ni Kristo dito sa templo sa Jerusalem. Daghang kay mga linilok larawan. Nya doon ay gitugon na Ginoo nasa Ezekiel 28:18. Ezekiel kapitulo 18 versikulo 8. Kasi pong si Ginoo, kining mga butanga nga naa sa kong templo balaan. Og tagda sila sa balaan nga paagi. Aron sad mo mabalaan. Nana sa Biblia. Nasa Wisdom kapitulo 6 versikulo 10. Unya katapusan na igisulti ang Ginoo, reverence my sanctuary. Nasa Leviticus 19:30. Repeat, reverence my sanctuary. Reverence my sanctuary. By the way, unsa man ang po nga in English nga reverence, unsa may meaning ana? To respect, to honor, and to worship. Look at your dictionary. What ay meaning sa reverence? Unsa man ang sanctuaryo? Sanctuaryo katong kahon. Nga doon ay duha ka anghel nga ang nagatubangay sila usa-usa.
Ya that holy tabernacle, sud niya tong kahon, na ang kahandumanan sa pagatiman o paghigugma sa Diyos sa mga tao. Kadtong mana, gisud og panaksan nga bulawan, salin nga mana, nga nakaon sa mga tao 40 straight years. Niya sungkod ni Aaron. Ngay gamit ni Moises sa paghimog milagro, pagpikas sa dagat. O gutom na kaya sila, o uhaw na kaya tanan, iyon na Ginoo, ihapak ng imong sungkod sa bato na nagligid na asluyon ninyo. Hapak! Pastilan, naliki ang bato ni buhaga yung tinaw kayong tubig. Nanginom, naligo sila, nagsaod, ngailang mada ang tubig sa ilang sudlanan. O ningon ang Ginoo, that ruling rock is Christ following you. Kanang nagligid nga bato, mo na si Kristong nagsunod kaninyo. So, makita na to sa balang kasulatan, ningon ang Ginoo, reverence may sanctuary. Asa na mabasa? Leviticus 19 versikulo 30. Unsay pong kahulugan sa reverence, tahura na nga akong holy tabernacle. Pasidong gina, tahura na. Uy, wa man tahura. Nasa 1 Samuel 6:16, 18, 1 Samuel 6:18, 19, gikawat nila ang holy tabernacle. Nya binuangan, giludan, gipatiran, giligwatan. Kung unsa mo gisuod ning kahuna, pastilan. Makalilisang na itabo. 50,070 people died immediately. Kalit lang. 50,000 sitinta ka mga tao nangamatay. Ang ilang gibuhat, nganog ilang among-amungan, gipasipalahan, gipatiran, giludan, ang Holy Tabernacle of God. Tanawa, nanalipod ang Ginoo. Nga tahuron na ito. Mo na nga, ang mga lalawan sa mga santos, ato nang i-apply ang reverence. Ang reverence, respect, tahod na sa gilarawanan. Sa pipong Ginoo, niya sa Salmos 74:4-9. Salmos, Kapitulo 74, versikulo 4-9. Tanawa ng isultis Ginoo, ang akong makaaway, nagdag martilyo og maso, og nisuod sila sa akong balaang templo, ilang gidrugmok ang akong mga kinulit nga larawan. Gisunog nila ang akong balaang simbolo. Sipong Ginoo, mga amigo ko to, mga pinangga ko to. Dili oy, niyong Ginoo, sila akong kaaway, they are my enemies. Mga mga inigugma kong magsuon, ayaw appeal sa pagka-enemy. Nga naman, kanang magbugal-bugal tas mga larawan sa mga santos, grabe ang silot, niyong Ginoo. Ezekiel 28:18. Ezekiel chapter 28, verse 18. Sunugon ko sila. Kadto magapasimala, pasipala, magamong-among sa akong mga balaan nga larawan. Ngayon mo tapos sa Korea nga ang Katoliko sakto. Simbata sa Dios ay ang kinatasan nga kahimtang og kagahuman, the highest worship we render to Him. Ngayon, kining yan naman yung atong amigo si Cardo Rizani nga kanunay man yung magbitbit og mga librito o notebook. Ato mo minaw. Salamat, Brad Sok. May gabi, Brad Sok. Diri sa New Creation o sa tanang naminaw sa itong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia, Brad, sa Ezekiel 21:1-3. Gingnan sa ako sa Ginoo nga, tao atubangan sa Jerusalem o pagwaloy batok sa dapit sa alampuanan o pasipad-in di pasidad-an ang Israel og sultihan nga ingon si Yahweh, makig-away ako kaninyo og laniton ko akong espada, pamatyon ko ang mga matarong og ang mga dautan. Akong pangutana, Brad, unsa man ning espada na giingon na igpapatay ba ni Brad na niingon man ang Dios na iya ko nung pamatyon ang mga matarong og mga dautan. Paliho ko nung patinaw, Brad Sok. Saan ang text na gabi? Ezekiel 21:1-3. May tungod sa espada. Now, karon, unsa may kahulugan nining espada? Ana sa Efeso 6:17. Mayong Ginoo, sakmitan ninyo ang espada. Ngayong gamiton pagbuntog ni Satanas. Sakmitan ninyo ang espada, pagbuntog ni Satanas. Mao ang akong mga pulong. My word is the sword that will destroy your enemy. Mao na nga ang espada ang ipasabot sa Ginoo,
mao ang iyang pulong. Nasad sa Hebrehanon 4:12, ang pulong sa Dios hait pa sa espadang duway suwab. Ug kini hiwa sa dautan ug smayo. Magahiwa sa kamaturan ug dili kamaturan. The power of the Word of God. Sa mo ning espada nga gamiton sa Ginoo sa pagpanudya ba? Kay maingon man niyang Ginoo, ang katawhan bahinon ako sa duha. Ang naa sa tuo, mga karniro, ang naa sa wala, ang mga kanding, ug kamong naa sa tuo nga mga matarong, panundan ninyo ang langit, ang kinabuhi ug kalipay ng walay katapusan. Kamong naa sa wala, ang mga kanding, buot pasabot magkasasala, panundan ninyo ang kalayo sa impierno, mag-antos mo sa walay katapusan. Kung sa may gamit sa Ginoo, the Word ay ang pulong nga makalilisan kaayong paminahon ni adtong mga tao nga wala mobiya sa sala ug wala mangandam. O sige sultis Ginoo nasa Kaalam 15 versikulo 8. Tao hinumdumi kanunay nga kanang imong kalag dili na imo. Muginhawa ka, makahingos ka, unya mabusog ka sa pagkaon nga akong gihatag. Wation nimo kanindot sa pagpuyo sa kinabuhi. What is the secret of that? It is your soul spirit that gives you happiness. But if you commit sin, you abuse my gift to you. And my gift is your soul. Kung imo nang abusahan, imong giyatakan ang akong kasang gihatag nimo, ang imong kalag, dili na imo. Ako na. Ayaw kalimti ko nagkalit dili ka kaandam. Usa ang ihungong sa Ginoo, pangandam kanunay. Biyai ang sala. Kabisan unsak pagtipunog ang sala, saylo pa sa bukid sa Mount Apo, ug ang gidakon mo raglaod sa Pacific, yung Ginoo, ako nang pasiluon. Ug di na ko mahinumdum. Unya luwason ta ka, kunin mo nang buhaton. Pero di ganin buhaton, magpagapos ka, malditor pa ni Satanas, yung Ginoo. Ang gapos si Satanas, magsigi kag pagkasa, mag-anam, pagkahugot, hangtod, dili ka kaikyas. May kahad. Usara atong kalag. Nya akong kalipay kaniya day nga atong pinanggang amigo si Brad Alex. Basig nga bag-o na itong isgutan, ya unahon ni nato siya kay this is the master of the Word of God, likewise catechesis. Bitaw, may kinig mo paambit si Brad Alex. Brad Alex, na ang imong microphone. May gabi mga igsuon, may gabi sa tanang namati ning atong tulumanon sa pinaagis Diway Arep, katinawan sa pagtuong Katoliko diri sa New Creation Servant Community. Akong pangutana Bradsok ba nganing sa Salmo 90 nga ang kuan ko ba kinabuhi sa tao tingali kapituan ka tuig lamang gayud ang among mahuptan tingali kawaluan kun lig-on kami apan pulos lamang kagulaanan ug kasamok ang among makuha unya matapos kini ug kami mahanaw unsa man ni pagkakuan ni kang kuan man ni Salmo ni David ba unsa man ni murag nagmahay man siya ini Bradsok ya kaduhan akong pangutana Bradsok kaning atong kuan ba Catholic Faith Defender din bigyan ni magikan hay may kinsa may founder ini nga pagsugod yun ba kay daghan naman kayo na may national na local nya daghan ang kuan ba nya usahay di magkaparihas ang baruganan bitaw sa pagtudlo binaog kanang wala sad kay suhito sa kuan ba mga pagtulunan og sa mga church history nya about sad sa kanang kuan sa culture sa mga Hudiyo ba nya ang sunod akong pangutana Bradsok ug kadto si Judas Bradsok ug kuan wa pa to siya magluib ni Jesus Bradsok napakailain nga Judas nga makuhang Ginoo nga kadto man siya gikuan gilati daan sa kuan sa panagna na daan nga dunay usa nga magluib palihog ko Bradsok. Salamat kay Brad Alex sa imong maayo kay mga matulunanon nga pangutana ngano man ni nagkagamay na mga edad sa tao. Sa Genesis 5:24, primero gisgutan, pila edad ni Adan, una mamatay, 930. Pero usas mga anak ni Adan, 969, 969, hapit mo sa kalibo. Taggo kay hilang edad. Pero mabawat sa Genesis 120,
ang panuigon kasagaran sa tao 120. 120 arang-arang dako-dako na gyud, no? No? Nya pagabot sa imong gibasa sa Salmos 90 bersikulo 10, ang kasagarang panuigon sa tao 70. Kung magpagnganon ug magmaligon, mabot og 80. Mao na nga nagka-cupos ang gidak-on sa edad. Ngano? Una nga ang Dios niya tong earliest days gusto siya propagation of species nga madaghan ang tao. Mao gani kanya tong panahon na si Cain naminyo ra sa siyang igsoon. Didto na sila yung dapit nga nahayad to, nasaag yung igsoon. He married her. So mo na nga nagkanam ang edad pagka gamay, pero actually doon na gihapoy mga dagkong edad. Usa nini nga atong higala nga senador si Juan Ponce Enrile. Kapigatos no yung edad. Oh, akong silingan sa Talisay di sa Kabanayan, sitio sa Barangay Bulacau, 101 babae. Oh, bago lang siyang namatay ang taon. Kay dako-dako nagigidad. Pero kwanto, siguguna sa yuta ba mananom. So, pahulay sa kalinaw. Ang prinsipyos ginoodong, mamataas ang imong edad, o mabuo ang edad, ako may nagbuot. Nasa Deuteronomio 32:29. Mayroon ng Diyos, ako'y magbubuot sa kinabuhi. Ako'y mong pagkatao sa tao, ako sa'y mo kuha sa kinabuhi sa tao. Muna siya ang pagbuot. Muna nga, ang kondisyon las ginood diri sa Salmos, nga kung mag-amping ka sa imong may paglawas, malig-on ka, ako sang duyugan pagpataas imong kinabuhi. Muna nga, maninguha ta. No? Kay, to be is much better than not to be. Sabi ni siya pa na, kung nataho ta ning mong planeta nga buhi ta, mas maayo kayo na, labaw man ang maayo, so wa ka mataw. Kung wa ka mataw, nothing at all. You cannot be counted and you cannot have life. Mo na nga buhi ta, dalay ko ng Ginoo. Mo na nga mingon mang Ginoo, wa naman kay kapuslanan dong, di naman yung kamubuhat niya. Kung naman tagsa na kay kamumbukas yung mata, kuhaon ta lang ka. Oh, kaya ang silhi gudong mubo na kayo din na magamit, di na aton mo lang hipuson. Mo nang hipuson ta. Pero maninguha ta sa pagpakita as Ginoo nga, Lord God, use me. I would cooperate with you with my humility and prayer. Give me strength. Give me extension of life. Yung Ginoo, tanawan na to. Suguon ka. Balibad kita. ay pagbalibad. Naigiadto na ko sa Iligan. Gitilipunuhan ra ka itong taon. Telegrama, Bradsok. Taga-telesebi ako ha. Restauro akong apelido. Ninimpit sa ha. Adto gyud nining Iligan. Was one of the parishes dito nga dako. Sad, dito ko. Sus bagadto na ko. Domingo kay sugod man. Wa mo gitaw. Nungutan ako sa sekretary day. Kini doon na schedule din sa Bible seminar. Si wa man Bradsok. Niyarong pare. Paabot na. Pagabot sa pare. Naog na siya. Good morning. Nako. Yes, Father. Good morning so much. Akong ito Diyos ngulingon kay English speaking man. Nakapunta na doon na ba yung seminar nilang schedule ni mo? So nothing. Who did that? Kasi nag-schedule na. Nako si Vicente. Oh, Vicente, let's go. Let's go to Hesum. Dito may si Vicente, marag tungas-tungason man yung balay. Nagsangkiigin taon. Nagunit sa plastic kay siya, giupirhan, pila ka adlaw, pila ka semana. Ang iyang mind, wala sa kinumdom sa schedule gihatag niya nako. Si Bradsuk po silo, itang ko bago po ko hospital tanawa ni, gahambin ko sa plastic, yang hugaw ba? Nagodong, why problema. Ang Ginoo nagpadaan ako diri tingalig doon ay dautang mitabo dito. Gilain ko sa Ginoo pagkanhi dinhi. Yung Father, I will bring you ingon pare dadon ka sa kining sa mga sakyanan padung na sa syudad aron makasakay ka karong gabi ngadto sa Cebu. Giatod sa Korea kutubra sa kining dili sa kining tapukanan sa mga sakyanan. That is it. For me, it was a great blessing for me. Because perhaps I did not know nga basig doon ay may tabo na ko. Umahog ba ko pagkasa, may tabo na og dautan sa Cebu. Niluwas ko. Wa ko magunahon na og dautan. But praise the Lord for that. Muna nga dito mo balibad. Bago pa min dito sa Matalom, kadungog ka ng Matalom, Ray?
matahom nga lungsod. Andaan, simentado gyud. Ang mga balay very orderly. Ang simbahan porting hinduta pero panahos kat sila. Gigam gyud sa mga tao dito og manimba porting daghanang manimba. Matalom Catholic Church. Ang kura dito ako malimot nga very humble si Father Dexter Sescon. Iyang kaabag sila si Father Timothy Porca, parinti ni John Porca, unya og si Padre Prospero Pael. Kalimot ko siya, limot ka na ko. Nako, din man ta makita pa rin. Giimbitar ti ka sa akong unang mga parokya sa Liti. Di kay kong gibitan ako. Sorry. Ya mo to nga gasiminar mi 14 daghanang nanambong sa pag-abot na mo sa Bernes. Abot na mo dito sa bando sa gabi kay adlaw minigikan, werteng daghan nanambong. Pagka Domingo daghan niya pong kayo. Miya pagka Sabado sa gabi nag-open forum mi silang plaza, porting nang nindot kay mga pangutana. Di judge, di mga like religion, di philosopher nga ni introduce good, I am a philosopher. So await my question. Nagkakay pangutana. So lipay sa mga tao nga dito ta. So mao na nga why balibaray. Nya unsa may kabuok nagusod Ginoo ko. Usaw ka pag-appropriate pare ini sa among higdaan ang pagkaon. Si Carlo Badenas, Dennis Abarquez, John Porca, si Prime Tundag, si Tony Canelias, kanya si Steve Bote, Jeffrey Kilyosa, ako si Sok. Basta unsi may kabuok, susampari abin ako kanabang nang-outsting ko ba? Sa Sok na dahi building separate, na CR, na aircon, kamoy tagiyan aron. So, kahitog mo ito. Nya doon na pag may kusina dito sa separate nga, kada pangaon, giandaman gimig may kayong pagkaon, ako pastilan. Butan na des pares. Salamat Father, Dexter, Siscon and Company. Salamat kayo. Unya niya si Brad, Sister Prilia Albao, ato sa mabinaw, Sister Prilia. May gabi, Brad Sok, og sa ato mga kaubanan dinhi og sa tanang listeners sa DYRF karong sa programa karon. Ang kaning pangutana, Brad Sok, gikan nila ni Brad Romy og Sister Jezebel, no? Ang ilang pangutana kabahin adtong balaod ni Moises. Why was the law of Moses with regards to the catching a prostitute in the act for the people to stone her not aligned to Jesus' character, nature of not condemning, kindness, mercy, and compassion, and also on the law of the Sabbath? Mo ni ang pangutana nila, Brad Sok. Nila ni Sister Jezebel o si Brad Romy Lianes. Brad Romeo Yunis o Sister Jezebel, no? Salamat kayo. Yang iskutan, Brad Ray, ang commandments of Moses. Compare with the commandments of God. Kaya sa balaod ko ng Moses, ingo mo siya nga, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Kung makasa ang tao, nimo niya, mabuta ka, butae siya na. Kung tigbas ka na putol, imong kamot, putli siya na sa kamot. So, bara ibara. Ingon si Jesus, dili na karon mao ang may tabo sa balaod. Balaod sa pagpasaylo, balaod sa gugma. Kung doon ay mo sagpa si mong tuong aping, itaw ng pikas. Kung doon ay mo panghimaraot o muhimo sa pagpasipala si mong lawas, pasiloa siya. O likay, pasiloa siya. Kaya ang imong pagpasaylo kanila, mo ay makapalipay sa Ginoo o nga maputol ra ang panag-away kung ang usa magpaubos o mapasiloon. So, mo nang bagong balaod nga layas kang Moises. Nga balaod ni Moises mao nga Saturday Sabbath. Purting stick to ha. Kaya kanang balaod sa Ginoo primarily ang balaod sa Ginoo buhatas unom kaadlaw ang imong trabaho. Ikapito pa huway ka. Kaya pa may kalendaryo nito. Ilan ang badlisan na bungbong unang adlaw ni. Ikapito pahulay ki sila na. Kaya pa may kalendaryo. No sa man mahimong kalendaryo
4,241. The first recognized calendar made by Egyptian. Kaya kana Egyptian, brilliant kaya na sila. Kana bitang naghimo ng triangle. Purting. Hangtod mga scientifico ro mga burino, lingo-lingo sila. They were genius. How could they made it? How could they make this? Nga, wa man like rain, kana pag-alsas, batong dagko kayo wa. Kanong na tumpi sa taas. By the way, sila naghimo kalendaryo. So, wa pa'y kalendaryo mo naghimo. Nga, pag-abot na sa kalendaryo, mo nang si Moises na sa 2 Crónicas 8:13. Mipili na siya, unsang adlawang igpapahulay. Ang labaw sa tanan, unsay balaod nga gihimo sa pagbantay sa igpapahulay. Ingon si Moises, nasa Exodus 21:15, patiya ang bisan kinsang magbuhat, bisag unsa sa adlawang igpapahulay. Kill him. Di tao-tao nga gigutom ang iyang pamilya, namunit siya kahoy kay maglungag. Gisakpan man niya sa Sabado, giguyod, gibato, gipatay. Ang asawa naghilak, kagutom. Ako mga nagigutom niya, gipatay pag yun sa maning balaora. Si Jesus sa katao ka, cancer, grabe kayo. Hapit na mamatay. Babae ito. Ang Jesus raised his son and held her. You are cured. Sus, lagutas mga Hudiyong nagtanaw. Kaya Sabado man niya, done publicly. You are not a prophet. Ya, ikaduha diya sa ilang sinagog. Kana sinagog kapilya na, pero naghaman nimba. Ang dako gyud mo ng templo, usara ka templo. Doon ay nag-wild, grabe, nagbulintong-bulintong, nagbuwang babag, sudlan nagyawa. Miyos Kristof, Satan, get out from this man. Sus, nayo na yun. Suko kayo ang Pangulong Hudiyo sa tinuang Judaismo. Kining tuwan na way batasan. Giyatakan ng balaod, giyatakan ng adlang papahulay sa padoron. Ngayon na si Jesus, doon na may babasa nga sala ang paghimo sa adlaw ipapahulay? Siyome. Wa lakatag. Sala ba ang pagbuhat og may papahulay? Ang katuo nga gilag yung butangan og marka nga tao nga batanon nga nag-edad na lang 35 gikas pagkabata kamang bakol. Ningon si Jesus, unsa may imong tuyo dong? Kalakaw tako, maestro. Tindog. Kalakaw ka na. Sus galuk sus kalipay. Suko gyapon mga Hudiyo. You are violator of the Sabbath. You are not man of God. Only Satan can do this. Ano ba? Murag ilan ng identify si Kristo nga mura. Yung si Kristo wa mo mahibaw. Ano man? Ang akong amahan karong adlaw nagbuhat. Ako sa nagbuhat. Mura nga makita nimo ang tremendous persecution or killing people because of Sabbath. So, ningon si Jesus tanawara, nasa San Mateo 24:3-4, ang inyong igpapahulay. Ang inyong igpapahulay. Makabuktot. Huwag nakatuman. Huwag nakatuman. So, ang katarungan sa balaod, it is already passed out. Ang kahulugas balaod nawa na. Muna na pinulihon na gigamit sa mga kurte, mga naas maghuhukom, ningon nga, ubi ratio legis sisat, lex sisat. Kapalitan, do not enter construction. Yan naman namang construction. Naapamangkapong do not enter. Ang mga tao na magkasuod na nga naman kay human naman ang katarungan ang do not enter. Human naman ang balay nga under construction o daan ba. So mo na ibuot sa buta na ubi ratio legis sisat, lex sisat. When the reason of law is already true, then that law shall be stopped. Muna yung ubi ratio, reason, legis, reason of the law, cessat, ends, then the law cesses also. Muna yung si Jesus. Maghisgot naglaingan daw. Nga naman, gingon ni Jesus, way usang nakatuman. Bisan ang mga patriarka, bisan ang mga batanon, wa katuman sa ipapahulay. Nana sa kining Nehemias 13:18-19. Muna ningon na yung amahanan, Diyos amahan. Yung Diyos amahan. Akong pahunungon ang Sabado, ngayong papahulay. Nahamagya po yung nagpadayon. Di ba rin masugot na Ginoo? Kinihong Ginoo sa Ezekiel 12:25, my word is final. My word is final. And it should not be postponed.
Kung moingon kung pahunong-hunongon na, dili kay usog pa ninyo. Nganong doon na pa may nagpahuno, nagbantay sa badong igpapulay, nagipahunong naman. Ma-offended ng Ginoo. Kaya yung Ginoo, my word is final. And do not delay this. Pag yung Ginoo, pahunongon-hunongan na. Kung sa may gipuli, yung Ginoo, kung si Jesus naghatag pagpagkapulayan, dili na magisgot og laing adlaw. Lain ang adlaw. Manabasa sa Hebreo 4:8. Saan ang adlaw gisgutan? Sa daang tugon. Sa bagong tugon, ginganlan man ng Saturday og 7th day. Mao ning papahulay nga tinuod, 7th day Saturday. Naon sa may unang adlaw. Kung moingon gay ka nga Saturday 7th adlaw, inevitably di kalikayan nga ang unang adlaw Domingo na. Didto ipadayag sa Ginoo sa Old Testament. Nasa Leviticus 23:29 ang unang adlaw. Maong labing sulim ning igpapahulay. Way buhaton nga bugat ni ning adlaw, kundili pagsimba unang adlaw. Yan naa sa San Mateo 28:1 nga sa kining Griego nga Biblia gingon nga ipokse di sabato episkoposes mean es sabaton. Ang sabutan na talitapos na ang ipapahulay nga mo ng Sabado sa unang adlaw may basibas na ang kahayag sa unang adlaw mauni ang bagong ipapahulay. Unsa man ang adlaw? Domingo. Sunday. Muna Domingo na. Muna sa San Juan 20:16 19:26 pagkabanhaw ni Kristo 40 ka adlaw siyang kuyog sa mga tinunan. Wa siya moadtog sinagoga sa Sabado. Didto sa mga apostoles nga magtigom kada Domingo. Ang iyang mensahe, Pax Vobiscum, ang kalinaw manaka ninyo. Muna nga, all Sundays of that 40 days after resurrection of Christ, He was with the apostle. Domingo na. Muna nga sa pinareyag 1:10, nadiha ako sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Kadungog kog tingog sa magtrumpeta nga sipa kayo. Ang in English I was worshiping on the day of rest and I heard a great voice like a trumpet. Pero skinat sila tarawa, yo fue en el Espíritu en el día domingo. Detrás de mí oy gran voz como trompeta. Domingo gisigutan, nadiha ako sa Espiritu, nagsimba ako sa adlaw Domingo. Kanang pinadayag 1:10, kanang Lord's Day, Domingo na. Diha magsugod nga Domingo na ang atong ipapahulay, dili na Sabado. Kaya yung Ginoo nga, I put cessation. Ako nang pahunungon ang mga Sabadong ipapahulay. Pahunungon man niya. Yan ingon siya kung akong mga pulong litukon ako, that's final. Dili na iyo suwag. Mao na nga, gilis na naglain. Yan doon na ko'y pangutana sa akong mga amigo kayong ikatagbo na ko mga diskusyon, ipapahulay ba? Nako Brad, doon na ko'y katapusang pangutana ha. Matubag ni mo dili, pero ako ning ipangutana ni mo. Kaya magkatubag ka na ini, mabalhin ko. Biyaan na ako kung pagkakatoliko, balhin ko. Ini mga nag-observe sa Saturday Sabbath. Kaya saan na pangutana hasok? Di man igyod, paminawag yun ha. Human mabanhaw si Jesus. Makakita ka sa Biblia, nga doon ay apostol ni Jesus nga nagpahulay sa Saturday, mabasa ha, dili ka nang himong pagsabot. Mubiya ko sa Katoliko, kuyog ko nimo. Sino na? Wala ka kabasa na. So kung naaman, asa mabasa? Na sa buhat 16:13. Og adlaw ng ipapahulay, ang mga apostolis naggula gikan sa wall of Jerusalem, sa paril sa Jerusalem, og sila naggula sa adlaw ng ipapahulay, nangita og dapit sa pagampo. Nako Brad, mo na yung tubag? Yes. Adlaw ko na ipapahulay. Naguwa mga apostolis. Nako, mao ba na yung tubag? Kasi wag ka kadungog sa pangutana. Nay apostolis nga sa adlaw sa Sabado na mahulay. Wa man na sila na mahulay. They violated the Sabbath. Kaya on Sabbath, the door or the gate of Jerusalem is closed. Sirado man. Nganong giblihan man nila, they were violating the Sabbath. So you cannot use that as somewhat foursquare reason to answer my question. Wa ka katubag. Kaya kanang imong gibasa, ang mga apostolis na wa magtuman sa Sabado, naglapas. Kay sirhan ang pultahan, ang gate of Jerusalem, sirhan basta sa Sabado. Muguwa ka kaagi, diha kalapas ka. Ang mga apostolis naglapas wa magtuman. Siya mao ba? O mao gyud. Mara nga. Oh yes, Brad. Sa luyo, okay.
Gamitan na dong. Oh. May gabi, Brad Sok, microphone. may gabi sa tanan, labi na sa FP. Ang last Saturday, Brad Sok, sa Talisay City na held man to ang March for Life, which is gikuanan sa Night of Columbus ba. Yan dito nagmisa sa si Bishop Ruben Lebajo. Gitakil man dito jud Brad Sok ba kanang karong nagibuhat na kanang balaod na illegalize na ang abortion o ang kaning divorce. So which is ang atong simbahan mura jug ni kuan ba ni murag nangita jug paagi na mapungan ang maong inanang pamalaod ba. No, karon Brad Sok, ako i-relate diri sa ato ang balaang kasulatan sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14 na nag-ingon man diri na if my people are humble themselves, seek my face and turn their and pray and turn their wicked ways, I will hear from heaven and heal their land. And then alisod ka sa Mark chapter 2 verse 7, nag-ingon dito Brad Sok na I will not come here to be to the healthy but to the sick. Na ang ingon si Jesus na wala ako nag-aari sa mga maayo kundi sa mga masakiton, o wala ko ni-ari diri sa mga kanang mga buutan o mga kuan kundi sa mga magkasasala. So ang akong pangutana Brad Sok kay yung inani Brad Sok, kung mahitabo na kita naman lang jay way divorce, walay legalization sa abortion, kung mahitabo Brad Sok, kung nanay-nana aduna pa ba katay paglaom na atong Ginoo iyatang luwason bahin ni ana Brad Sok? Ha? Rodel, wala na. Oh, kalimot. Rodel Dong Rodel, Campas. salamat kayo sa iyong pagkutana. Ha? Nasa balang kasulatan na sa Buhat 5:9. Ningon ang Diyos, mabot ang panahon nga ang mga tao magpili. Balaod nga sa tao o ang balaod nga ako. Niya, nagpahinumdum siya na sa Jeremias 44:28. Kung magtandi kayong balaod sa tao o balaod sa Diyos, palabiha akong balaod. Kay mulungtan na. Mo ni karon nga ang Catholic Church mao ang maiwagon nga bandila sa Kristyanidad sa tibuok Asia, ang Pilipinas. Nya ang Pilipinas karon hibaw nato nga giaprubahan na ang abortion. Giaprubahan sa ang divorce. Oh, nana sa Congress kay balay balaoranan man na. Pero lang tugian pa na ako no wako kay bawog nabot na ba na dito sa Senado. So mao na nga garanting nga matuman na sa Buhat 5 versikulo 9. Sa pong sige no. Nga mabot ang panahon nga ang balaod mulapas akong balaod. Palabihan niyo pagtuman akong balaod. Kay mao na magbadaogon. Mao na ang pangutana nato, which mabot ang panahon nga mao na apan ang atong simbahan naggunit sa rinda gikas Ginoo nga kitang mga Catholics mutuman kita niya na. Nya dili na ang ilang ang balaod nila ilan nang i-ratify finally sa katawhan dayon pirmahan na sa presidente din mahimo na ng balaod nga uyon ang abortion pagpatay sa bata nga naastiyan sa inahan. Uyon na sad ang divorce nga biyaan na nimong imong asawa pinakaslan kanang asawa ha mangitaglain pagkasal sad kay nanabay balaod nga ilang ka sakyan o ikaw sad nga nibiya sa imong asawang pinakaslan ya magpakasal sa ka, but still they cannot really avail the sacramental marriage. Dili sila magkasal pare. Magkasal tayo sila sa West kay nanabay balaod. Pero kinsay madaugon ning balaod sa yuta ug balaod sa madaog gyud ang balaod sa Dios kay ingos Ginoo nga ang iyang balaod mulungtan. Nasa Salmo 117:2, my words, my law shall continue forever.
Muna mudaog gina ang iyas Ginoo kay iya guna tao kinsa magkang balauras tao mo buntog sa balaod sa Dios. Muna ang atong tubag sa pangutana kan muna kadungog naman taniya na pero atong tumanon ang balaod nga nasuwat nga iyas Ginoo. So, doon na pa imong time na. So, hiyaptan tas panahon, mga pinangga na itong mga igsoong naminaw sa lilaing mga dapit nga mabot sa itong Sibya o diya DYRF Radio Fuerza. Pasalamat ta sa kahigayon nga niya ta dinhi o diya ito sa paibaw nga social concern. Nga sa Talisay City, gipadayon ang mga pagtagad sa mga katauhan, labi na sa mga kabus, o ngani nakadawat ang mayor sa ingan na to o the Seal of Good Governance. That is the highest award from the national government bestowed upon the local government tungod sa mga pag-atiman sa mga kabus, labi na sa mga kabataan. Ya ang edukasyon sa Talisay, way bayad ang college. Libre ang tuition fee. Ang mga tambal para sa masakiton. O pasalamat ni Mayor Samsam Gulyas, kiyabagan sa Congresswoman Ria Gulyas, Congresswoman's First District, ug sa mga sakop sa council. Vice Mayor Choy Aslar, ligdong ubutan sa kayo. Niya mga konsyales, sila si Digol Gulyas, Maning Cabriana, Rudy Cabegas, Dister Daan, si Perni Rabaya, Gail Estauro, niya si Attorney Rocky Bass, o si Alicto Macaltos, o si Fee Ilanan, o Association President sa Barangay Captain, si Inday Kunsyal, si Pina Kunsyal, nagahiusa, teamwork. Muna madaugon kayo ang ilang pamalaon pagtuman tungod sa hiniusa ng pagtinabangay. Salamat. O niya, yabtan matas panahon, ang Diyos magapanalangin ka na to. Pasalamat na to sa atong manager sa DYRF, si Father Marfel Phil. Niya doon na sa programa sa DYRF. Nindot kayo paminaw, tanaw tanyana. Father Marfel Phil, SVD. Ganyan sa atong technician, si Engineer Julius Kaputulan. Ganyan dito sa studio, si Undong Lapi. Salamat. O sa mga kadaguan nato sa New Creation Servant Community nga nagpasalamat sa Dios na human ang usa ka Life the Spirit Seminar sa mayaging Domingo. Gitampungan gyud og daghang mga bunga nga makita nato the presence of the Holy Spirit. Salamat. Ang Dios magapanalangin kanato ibalik ko kamo ngadto sa studio DYRF Radio